Let's start the challenge. Pag mas gani ko nimo, di nakanako pa bayron sa imota. Dali na. Dali, lingkod. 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 Ang sa challenge. Sige. Sundog ako ha. Sige. Nga. Kuha tubig. Kuha usa. Inom. Hoy, bayad. Bayad. Na sila ate ng laba ay sapa na sila no. Kas. Bakit lang nagkitim? Saan ka na siya? Sid! Sid! Niwakwak, Sid! Sid, niwakwak, Sid! Oh, Sid! Pan! Sid! Sid!